Sausa ka. Ano pala siyang kaagi karon? Mo kining usa ka lalaki nga taga Tagum, Davao del Norte. Ang tuwang tatampo nagdasingan nga Edward. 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 Ma. Hey, unsa man. Musimba ka. Domingo man ron. Oo, musibba ko ma. Ay, sige na. Bangon na. Tagan day na nimba. Dari lang ko skilled ay. Miss. Tabata ha. Okay. Kalamihan niya smile. Kunya na lang kong pauli. Muis na ko kay gutom naman. Uy. Kanang naglingkod sa unahan. Kadto mo ng babae dito sa simbahan? Akong doolon eh. Hi. Oh. Di ba ikaw itong dito sa simbahan kanina, no? Oh. Ako bitaw to. Ikaw man sa to nitapad na ako, no? Oh, ako to. Kitsa di mong giwat eh. Imong uyab, ha? Ha? Ay, dili, uy. Naguwat ko sa kuig agaw kay Manuroy mi. Oh, mo ba? Pwede mo kigila-ila ni mo? Ako di si Edward. Veb. Veb. Pwede ko mangayo sa imong Facebook? Veb? Sure. Ay, salamat kay gi-accept na ni Veb. Ako sing tawagan, bi. Nanawag man lagi ka. Gusto lang ko magpasalamat sa pag-accept nimo sa akong friend request. Aw. Unsa na imong lingaw ron sa inyo, Veb? Tanaw-tanaw salita. Usahay, maminaw music. Kung imbitahon ka upan Nuroy, okay ra nimo? Oh, depende kung kasalikan bang akong kuyugan. Kuan, kung ako yung magbitar nimo, musugot ka? Aw, kung magkasuod na tag maayo, okay ra nga manuroy ta. O sa may gusto nimo nga ato isuroy, balde o planggana, pagkaldero ba ka? Ikaw ha? Sipat sa gada? Mao di ay nga wala kay susuro sa mua ha. Kanahan day kay kalingawan ya. Sige ito'y pag-aaral ng imong kabisihan. Kuan, Viv. Tanawa ko tabi. Diara. Tanaw bay. Uy. Wapap lagi ni. Ang saban? Nguyab ka niya? Wa pa ba yun? Isang taong kayo. Sabi nung ginagayan mo. Ay pati-pati niya. Paguyabin na. Abi na ko, di ka makipanuroy na ako, Viv. Nisalig manggug ko nimo, Edward. Mao nakikita ko nimo. Salamat itaon kay kasaligan yun yung naong nako. Kagara, baya. Unya, asa man ta paingon ini? Kuan, lingkod-lingkod lang ta din eh. Istorya-istorya ta. Unsa may istoryahan? Misagun sa lang gud. Pwede sad ang imong love life ang atong istoryahan. Ayaw lang nang akong love life, uy. Kay masakitan ko. Nga naman, gibuwagan kasi mong uyab. Wa man. Nga nga nung masakitan man ka? Kay wa man ko'y uyab. Ha? Garaagin ni mo eh. Kanay mong kagwapa, wa kay uyab, posible. Wa lagi.
Kay mauwaw man sila manguyab na ako. Kay, gwapa ra magugkuno kaayo ko. Kalingaw yan ni may kauban eh. Musamot mo tagka-in love ni mo. Oh. Usbara ko itong gisulti ni mo, Edward. Murag wa kay ko kaklaro da. Ano to? Ingon ko, musamot ko ka-in love ni mo kay sipat kay ka. Sakto gid ako nadungog. O, sa man to? Panguyab na to? Oo, akong klaro na. I love you, babe. Murag, seryoso na nida? Ang tinood kanahan kay kuning mo, babe. Sukad atong una na tong panagkita. May chance ka ako nimo? Babe? Bitaw, Edward. Nga nung mamakakman ko nga, ganahan man sa kunimo. Nga sa ato pa, kita na? Ha? O, Edward, uyab na ta. Salamat, babe. Congrats, do. Kaya nagka-uyab naman mo ni Viv. Salamat, do. Ay, pa ka do, nakaki-uyab. Kung taon na ini, pag ginailad. Paningkamot, oy, kay anugon kay di na musanay imong kagwapo. Babe, nanawag malay ka. May tuyo ka na ako? Edward, magkalagyo na kita ini. Ha? Nga naman. Patuon man ko sa kong ate dito sa Panabo, good. Kay siya mo'y mupatiwas ako pa eskwela. Sa ato pa rin magkalagyo idetaan eh. Maugi na mahita po, Edward. Pero, sige lang. Magkontakay lang gihapon ta, ha? Ay, dili ka mangita og lain dito, Viv. Dili na mahita po, Edward. Kay love ta kaayo ka. Basta ba ya, Viv, ha? Ay gipangita og lain, ha? O, Edward, ako na ipasalig ni mo. Sam ni. Gisin na sa ni Viv ang akong mga message, oh. Sam siya, eh. Kung ako sang tawagan, di mo tubag. Ay, uy, salamat kay ni-reply na. Sorry, Edward. Makig-break up ko nimo kay gusto ko nga mo focus akong pag-eskwela. Usa ni chat ni Viv na ko. Nakigbuwag siya na ako. Salamat kayo mo naging gitubag, Viv. O, sa tuwing mong message na ako, o sa'yo makigbuwag ka na ako. Sorry, Edward. Kinahanglan ko makigbuwag di mo kay gusto ko nga mag-focus akong pag-eskwela. Mahimor magyud nga dili ta magbuwag gud. Basta kay mo na akong desisyon. Makigbuwag ko nimo. Viv, kining... Hello? Viv! Iyan mong gipawong... Ako siyang tawagan og balik. The number you have dialed is either Di na siya unattended or makontak. out of coverage area. Please try your call later. Uy, mau ba do? Kibuwag si Viv ni mo. Ubay, Sabay nung dan. gusto ko na siya nga mufocus sa iyang pag-eskwela bay. Kuy, wante mahemo na do. Ay, kalimtin to si Viv, eh. Kita laglain. Oh, unsa? Edward. Oh. Ay, kita ta. Nakoy, ibalita niyo ba? Unsa man na do? Nakoy, amiga nga nakailan ni Viv. Naabdi lang uyab si Viv. Unsa? Mao day kaya kang gibuwagan. Kaya nakita na siya og lain to sa Panabo. Baka kung ka, Viv. Ingon ka pa nga gusto ka mufocus sa iyong pag-eskwela. Pero imo ro di kong giilisan. Baka kung ka. Nya, musta naman ka? Ay, di pa kayo okay bay? Ay, move on na eh. Pasi, gul-guol ya. Kaya alkansi ka. Sige kaguol, sabto si Viv. Lipayon ka ba siyang uyab. Maulagi bay? Ay, kon. Kuyog din niya ta, ha? Asam ta? Naku, ipinailan mo nga akong amiga. Edward, mali akong amiga nga akong giingon mo, si Marie.
Di ba rin, si Edward? Hi. Oh, hi. Kagwapo Uy. ni. Saan ka? Duwat ako lang kabuti, Mari. Hello? Nagkagusto ka na ako? Oh, Mari. Ganahan kay ko nimo. May paglaom ka ko nimo. Naa kaayo? Ang buti may pasabot nga kita na. O, Lord. Kaya ang tinuod, ganahan sab kaayo ko nimo. Salamat, Mari. Mari, I love you. I love you too, Edward. Bawa man sa akong kinabuhi si Viv, pero gihatag sab sa Ginoo nako si Mari. Kanimo, Viv, kung namati ka man karon, manginaot ko nga malipayon ka sa imong kinabuhi. Di nilang tutok ug daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power sa RA. Man sa mga artistang maghatag og kinabuhi ng akong kaagi. Ako si James. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan. First love never dies. Recorded by Radio Mo TV. Namdibag ko nga ka-share din isang tabuan. Para pa na. Inig-break na mo. Ako siyang ilailahon. Hi, miss. Pwede magigila-ila ni mo? Sure. Jessica. Pero tawagan lang kog Jess. Ako dahil si James. Pila na may edad mo, James? 21. Wow! Kita-kita na di ay, no? O ba? Pwede ba nga isin mong Facebook account, Jess? Sure. Na tingali rin si Jess ila. Akong chat man, basta hindi mo-reply. Hi, Jess. Kumusta? Salamat yun reply. Okay ra. Gwapa gyapon. Hey, James! Di pa ka matog? Na lang bay. Kay, di ba ko ka-chat? Yay! Kinsa mo na, oy! Kato ng bagong cashier, no? Bay. Bawa Sige, bay! Kumpati niya! Basta yung magkauyab mo. O nalang ko ito, mo? Okay, bay. Pala, bay? Sige. Panguyaban nila ko ang ka-chat, bay. Hi, Jess. Hello, James. Dungan tagsa ka. Sige ba? Unsa bang imong gi-chat gabi, Jess? Tinuod, oh? Kadtong nanguyab ka, o niya, gisugot ka? Oo. Unsa man? Tinuod, oh? Bisag sa chat ra ko ni mo gipanguyaban. Pero tinuotong akong pagsugot ni mo, James. Kumaw na. Uyab na. Oh, James. Salamat, Jess. Pero, dili lang ta pahalata ha nga uyab ta. Kay bawal ba sa akong trabahoan nga mag-uyab-uyab. Oh, Jess. Mo ba? Uyab na din mo, Jessica? Oh, bay Gilbert. Ay nagsaba ba yan nga. Ugyab na mi. Kay, sige pa mahawaon sa trabaho ba? Ay, kabla ka! Di ko manabi nga uyab mo ni Jessica. Salamat, bay. James, dili ba dool raman ang inyong boarding house din sa atong kitrabahoan? Doon ra. Narasunahan. Nausab na akong schedule, uy. Pwede muadto ko sa inyong boarding house. Kapoy, manggod, uy. Lami kayo ihigta. Sige, sure. Tara. Kay, dugay pa sa lang akong duty. Kapoy, agad, uy. Kung ilan di, Jess, ha? Kay, napakuya si kasuhon. Okay na, James. Kasi rin mong kauban din, eh. Si Gilbert, pero dugay pa ito mahuli. Sige. Paway sa ko diri, ha? Sige.
Unsam ko. Nangingin pa ko na nagtanaw niya. Alam mo, ibig taon sa kung wala mo naghigda eh. Puti kay dukan. Pala na. Ako siya tulong. Huy! Gigakos magkukunin mo. Dili magkwanta, Jess. Nanginit ko lang nagtanaw niya. Ha? Noon sa ka, uy, nagkurog lagi ka. Kuwan ka lang. Wapagod ko makasuwayan ka. Mao ba? Virgin pa rin ka? Mutaon. Parehas kaya ita. James. Recorded by Radio Mo TV. Agoy! Na virginan de ka do! Ulag do. Pastilan, og di na ka makabuhi ana do! Ha? O siya dili makabuhi. Oh, siya ko'y nakauna ni mo. Kuya, og madutla na og maayo ni mo do! Di na pwede do. Uy, dagan pa kong pangandoy para sa kong mga ginikanan. James, ibalhin na ba day ko og lain nga branch? Ha? Asa man? Dol-dol na din eh. Uy, mo ba? Oo niya. Di na ito makita ini. Sige lang. Mangita na kong paagi nga magkita ta. Sige. Amping dito sa imong balhinan ha. Oh, James. Og ikaw sad ha. Pag-amping gid permi. James, Uy, Jess, niya lagi ka. Bibiin naman. Ganun, niya mo ka. ani ko matuog sa imong boarding house. Ha? Nga naman, hindi mo naman tawag. Kapoy na kayo pauli sa akong gipuy-an, uy. Ani na ko din ni matuog, ha? Ha? Pero, Jess, lisod rin taong kayo eh. Niya ba kayo kauban din sa kwarto si Bay Gilbert? May problema ba eh? Ikaw pa. Kamu lang din sa sud. Sa gawas lang ko matog, ha? Uy, Bay Gilbert. Unsa man bay? Bugarasan? Oo, Bay. May nahitabo na sa damo ni Jessica gabi eh. Klaro man. Kusog ang igot sa katryoy. Ha? Kadungo ka? Oo, uy. Ano? Ili pagi ko. Sa sure eh. Pero Bay, seryoso ba na ikaw kunin mo ra eh. Sa gawas na yun ka nakato. Sus, ikog-ikog, uy. Okay, okay. Amigo ba yata? Ano na sa kamatog? Dili na ko pauli sa amo, James. Mag-ipon na lang ta. Ha? Uy, Jess, di mahimo. O ganun dili man mahimo. Jess, paminaw ha? Mga bata, pumunta. Gusto ba ko matabang sa mga gilikanan? Pobre ba, yung taon kami. Parehas man tong puparikod. Magtinabangay lang gud ta. Jess, laban ti ka. Pero kinahanglan nga ako piliun ang akong mga ginikanan. Dili pa ko makahimo nga magtukod og akong pamilya. James, Ibaw ka, Jess, pobre yung taon kami. Nako'y duha ka mga manghod nga nag-eskwela pa og mag-uuma lang ako mga gilikanan. Wa may kuryente sa amo. Lamparilla lang ang magamit. Oh. Nung muluin taon ka na ako. Pauli siya sa inyo ha kay di ko gusto ito magtipon ta. James. Ha? Mabali na kag trabaho? O bay, mangita ko dako-dako nga sweldo kay daghan kay ko gustuhan sa amo eh. Ugaron sa makalikay ko ni Jessica. Kay nagplano siya ko nga mo abroad. Aron mahawa sa kalisod ang akong ginikanan. Ay, ikaw ba? Sige. Salamat din kay arang-arang og sweldo ng akong gibalhinan. Nakapataod ako kuryente sa amo og may oras ako. Chat na ko amigo. Apas diri sa among giimnan bay kay di si Jessica nagsigig hilak
ang ngita ni mo. Sorry, Jess. Di mahimo nga mapakita ko ni mo. Daghang pagkupangan doon sa kinabuhi. Gusto pa ko nga mo-abroad. Salamat in taon kay Pilang na kasimana. Pilang na kasimana ako paabutan, baka abroad ako. Si Jessica may message na ako. Kumusta? Pwede tayo magkita kay Minyo Unong ako? Ako sa'yo pagkikitaan. Kumusta? Mia. Ilan na kasi mana nga akong paabuton. Makalargan ako sa laing nason. Congrats, James. Kay natungan gid ang tanan nimong mga gipangandoy. Congrats up, Des, kay Minyo Unong na di ka. O, sorry di kayo nga gipasakitan di ka. Nakasabot ko nimo, James. Dako kay kagpangandoy sa imong pamilya. Maong gibaliwa ko nimo. Gusto lang kong mahibaw ka nga ni atong panahon nga imo kong gibuwagan. Nipaulit ko sa amo sa lanaw. Adlaw gabi magsige kog hilak. Stress na gud kaayo ko. Og may hinungdan nga nakuha ang atong anak. Unsay, anak? May anak na, James. Pero way swerte kay nakuha ni. Ginuo ko. Kadako ni sa nga ako nahimo ni mo, Jess. Irresponsible kay kong pagkaya. Sorry. Sasayo ako, Jessica. Nahitabo na ang tanan, James. Og bisag ka sa adili na ito mahimong balikod. Gusto na sa kong nahibaw ka nga hangtod ka ron. Love pa ka na ko, Jess. Apan, sayang lang kay Minyoon ka naman sa lain. Love pasat kihapon di ka, James. Pero ato na lang dawaton nga dili na taangay sa usag-usa. Amping sa pag-ato ni Muslaing nasod. Ikaw sa amping pirmi. Huwag panggaang maabot din ng pamilya. Magbaso naman ko sa kong gibuhat ni Jessica. Wala ko'y mahimo kay nahitabo naman ang tanan. Huwag nalipay na lang sa ko nga may pamilya na si Jessica. Samtang ako niya pa sa Saudi. O sa gustong makig-friend din ako, i-add na ko niyo sa akong FB account, James Kirk Asua. Dinilang ko to, ug daghang salamat sa pagtagad ding akong tampo. More power, RMN. Recorded by Radio Mo TV. James na taga Iligan City uban sa awit nga iyang ipangayo awit nga naguluhan First Love Never Dies. Ang mong kaagi gibuhatan ng duwa sa radyo ni Ricky Persuel Daring o gabos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Tinuod, imo na kong gisagot, Josie. O, lagi. Uyab na ta, Danny. Salamat, Diyos. Abi niyo, lipay kay ko nga imo na kong gisugot. Basta ka, ayaw lang gid kong pinuangi. Di na may tabo, Diyos. Akong isa di mo, ikaw lang ang akong mahalon, ugwa na ilain pa. Hain man ka si Danny. Duha naman kasi mana nga wa siya pakita din sa tindahan. Nga naman ka, unsa man ka hinahitabo niya? Ikaw ba si Josie? Oo, nga naman unta. Kinsa di ay ka? Ako ang uyab ni Danny. Unsa? O gusto ko nga imo siyang buwagan, kay may nahitabo na namo. Ha? Di na tinuod, oy.
Wa man ko'y laing uyab. Ikaw ra ang akong uyab. Mulimod ka pa. Nga mismo ang babae mo ay nagpakita na ako. Ug may angkon nga uyab mo. Ug may nahitabo na ninyo. Diyos, tuhoy ko. Wa ko'y laing uyab. Ayaw na lang pagpamakak, Daddy. Dili na ko ni mo. Buwag na ta. Josie, Mauna, buwag na ta. Josie, maluoy ka. Di lang gud ta magbuwag. Nakahukom na ko, Daddy. Nagmahay ko. Nganong ikaw pa ang akong gihigugma. Nga palakiro ka man ang dako. Ayaw nagipagkita na ako, ha? Kinaglagot ko ni mo. Unsay Manila ba? Mauna, ma. Nakahukom ko nga mo ato na lang ko ang Manila. Mag-unsa man ka dito, anak. Mubalik na lang ko sa agency nga akong gitrabahoan sa una. Kay gusto ko nga makalimot sa gibuhat ni Danny na ako. Hay. Kung ako lang ang pagbuton, dili na ko gusto nga mubalik ka pa dito, anak. Pero kung maumay imong gusto, wa ko'y mahimo. Unya, kanus ka man mo larga ha, paingon sa Manila. Maayo ng ani ko din sa Manila. Para makalimot ko sa kipuhat ni Danny na ako. Kay kung magpabilin ko dito sa Cebu, tingali og mapuang pa ko. Josie? Oh, sir? May customer tayo. Kailangan nila ng katulong sa bahay. Ano, papasok ka ba? Sige po, sir. Papasok ako. Okay. Kausapin mo siya. Ikaw ang musulog katabang? Oh, sir. Oh, Bisaya di ay ka, sir? Yes. Ang tinuod, dili ako mahimo nimong amo. Kundili ang ako maguwang. Ug nalipay ko nga ikaw ang musulog katabang, Josie. Nagkailakan ako. Recorded by Radio Mo TV. Nagkailakan ako. Nakaila kayo. Kay taga Cebu man ko. Ug dili mahitabo nga malimot ko sa babae nga nahimong Princess of CIT. Nagkailagi di ay ka na ako. Kay bisan atong elementary pa ko, nahinumduman ka. Pero, wala lagi ko makailan mo. Nardo. Tawagan ko Nardo. Dali na. Muadto na ta sa bahay sa kong maguwang. Oh, mau ba? Taga Cebu di ka, Josie. Oh, sir. Kuya. Tawagal ko kuya. Mas ganahan ko kung tawag ko kuya. Oh, kuya. Manoy Carlos. Swerte kay kainin Josie. Nga mamahimo ni mong katabang kay buutan man eh. Mayo hinoon. Sige na, Nardo. Ipahimutan lang yung mga gamit o tuduin siya sa buhato ni Sabay. Nalipay na lang ko nga mga Bisaya ang nahimo na kong amo. O mga buutan pagit sila. Josie, kumusta naman ka, ha? Okay rin kasi mong trabaho din eh? Okay raman, Manoy. May mo ba? Ay lang ko tawag Manoy. Musamot sa tagkatiguang anak. Nardo lang. Ha? Ang tinuod, nalipay kay ko nga nagkatagbo pagbalik na tundaan. Kung tingali, mataga na katumanan na akong pagpati ni mo. Unsa? Ang tinuod, Josie, ipo kay ko nimo. Tingali, niya atong panahon nga nahimo kang Princess of CIT. Kung daga ka pa niya atong panahon nga, ako na kang ipanguyapan. Nardo. O karon nga nakita ka na ako pagbalik. Di na ko mawa pagsulti nimo. Nga mahal ta ka. Nardo. I love you, Josie. Nardo.
kaayo si Nardo na ako. Pinangga kaayo ko niya. O, gibati ko nga. Nga nahikugma ko niya. Maayo ka nga dawaton ko na ang iyang kugma. Nardo, nga nang misod ka din sa akong kwarto. Jose! Nardo, uy, iko ayaw kong gaksa. Pasakti ko. Ayaw ka pinanay ko kung mo. May mo ba? Ayaw po ngayong ko kung may baw ko. May pagbati ko sa mga ko. Jose. Jose. Nardo. Ako ang nakauna ni mo. Nagtuo ka. Nga may nakahilabot na ako. Swerte ka ayo ka no. Nga ikaw mo ay nakauna na ako. Ayaw ba yung pasagdi ha? Basinog imo kong pasagdan. Karon nga imo na kong nakuha. Jose, dili ka na may tabo. Karon nga may nahitabo na nato. Andam kong mga asawa ni mo. Salamat ka ayo, Nardo. Jose. Dagan ka ayong salamat. Ang puso ko ito. Wa ko magdahom nga sa akong pagbalik sa Manila. Makaila ko si Nardo nga maoy nahimo kong kapika sa kinabuhi. Nakabaton mi og 4 ka mga anak. Tuig 1995, nasakit si Nardo og namatay. Karon, igo na lang ko sa paghandom sa malipayong adlaw sa among kinabuhi. Dini na lang ko kutob og daghang salamat sa pagtagan nining akong tampo. More power sa RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mao kita mga igalang kaagi ni Josie nga taga Sawang Calero, Cebu City. Uban sa awit nga iyang gipangayo awit nga nakalahan kahit isang saglit. Ang mga kaagi kibawatan na duwa sa radyo ni Ricky Persuelo garing o gabos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamusap mga higala, mga sugin ti paminaw, kinasingkasing kong gidapit sa papada. Sa inyong nakalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa sagawit. I-address lang ni ining tulumanon, handumanan sa sagawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Buildings, Mania Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa bagong email address rmndrama.handumanan@yahoo.com. Hanggang sa sunod na gayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Uy, o pagalit ka subta, kasal din na yung huna-huna. Oh, sugta na lagi ko. Unya na. Ha? Kanusa pa man? Kung makapaabot ka na ko hangtod nga mo graduate sa college, kana sugton ti ka. Okay, sige Chris. Paaboton gid ka. Chris. Congrats, anak! Salamat itong taon kay uwag yun minimo gidisappoint ni Papa nimo. Nakahuman yun kas mag-eskwela. Para ni ninyo, ma, pa. Salamat ay huwag ka mag-uyab-uyab doon na. O nag-focus na kasi mo mag-eskwela. Naningkamot sa ko pa. Kay dili ko gusto nga mahiubos mo na ako. Maunang proud kay mi nga nagkaanak mig sama ni mo. Salamat, pa. Salamat, Sadma. Hi! Congrats na to. Hi tita, hi tito. Kinsa ni Chris? Yang uyab tito. Unsay uyab? Dili pa. Pasabton di ka pa, ha? Pasabton mo ni Mama about naman ni Joey.
Ha? Imong gisaaran tong nagngan og Joey nga imo siyang sugton kon makapaapos siya nga makagraduate mo? Oo, ma. O, wa ko mag-expect nga ipaabot kiday siya. Mao to nag-assume siya nga kami na. Noon, nakahuman naman mo sa inyong pag-eskwela. Why problema na mo ni mama ni mo nak? Unsa man, nagagusto ba ka niya? Oo pa. Ganahan ko niya. Oh, hala, sige. Unsa pa ba paabot mo? Sugta na. Tinod ka? Bisugot ako nimo? O, lagi. Aon sa mandili ka? Ay, ganahan ko yun. Anong di good? Salamat, Tisa. I love you. I love you too, Joey. Wow! Nagwapa sa mong amiga, da! Inspired kik now! Siyempre, no? Kaya magkita ko niya ni Joey para sa among anniversary date. Wow! Sana all date lang. Of course! Dili pinig-dili, no? Pero ang pangutana ba? Dugay naman gid mong Joey, no? 5 years na good mo, di ba? Wa ba may plano nga mabinyo? Wa pa man siya mag-hiskot about ana. O ba sa siya mag-propose na ko? Anya, unsa man na? Okay ra na nimo. Magpaabot ang ko niya, uy. Basi di egg, unyang gabi siya mag-propose among anniversary date, di ba? Hinuon. Aw, kun maoy na. Good luck, Day. Nabusog ka? Oh, kaayo. Dito. Before day ko malimot eh. Ay, Asam to? Kanina. Nikuot naman siya simple sa. Unsa kay gikuhaan ni ay. Dili pa kadising-sing. Chris, tanaw mo. Unsay sud ang gamay nga box. Abligi. Wow! Sing-sing? Babae bang gid ba? Kasi tanaw mo. Makauyon ka si mama yun ng singsing, ha? Aha? Para din si mong mama? Recorded by Radio Mo TV. Hoy, Day! Wala rin paglahoy mo uyab, oy! Nagdismaya, gibitaw ko, Day, oy. Nagtuogi ko nga para ako itong singsinga kay mag-propose na siya. Param dito siyang mama. Lisura ng mamas boy, Day, oy. Wag yun ka o galingong desisyon. Magsigil agad siyang mama. Mao nga may rasad, oy, nga wapas siya magkiskot og minyo-minyo. Huna-huna asa nagmaayo, oy, kung sigurado na bagid kaniya. Ako pa nimo, no? Pangutan-an na lang siya, aron mahibaw ka kung nakigminyo bagid siya nimo. Naam ko'y plano, pero... Pero nag-agad ka sa desisyon sa imong inahan? Chris, Kung mauna, ato pagigrelasyon sa imong inahan, oy, Joey? kung sabot niyo may pasabot. Undangon ta niya. Chris! Sakto ra gyud ang imong gipuhat, Day. Kay klaro kaayo nga wa siya plano nimo. Ma'am. Na yung mga papers nga di pa daan para ko na sa meeting ugma. Thank you. Excuse me. Kinsa to? Mag-ura to kauban, eh. Gwapo, no? Oo. Gwapo. Ay, ila-ila, ha? Mauba na ba unya na siya sa atong laag unya? Mao ba? Ang maya hinuon aron makaila-ila niya itong mga kauban. Mga kauban ka, ha? O ikaw? Amaw? Magpalit sa may drinks, ha? Kamusta may bahala inhi, Og uy, Rico, bantayin akong amiga, ha? Bago ba ng buwag sa uyab, basig mo hilak na. Amaw? Sige, bye! Sige, kay bala. Ma'am? Okay na ka? Ilumigay ka? Uy, okay na kayo. Iyo pagbugot mo. Smile lang, pra. Gusto mo tayo magkagawa pa. Kaya pagpaya na ako. Mura mo ko badot lang sa gisulti ni Rico.
salig, kapikwapo siya. Ano naman sa kang isulti man si Adto? Ay, basig bet ko niya, day! May amaw. Bago pa ganun nagkaila, bet dayon? Alam mo, takahibaw, oy. Og oy, day. Dili basihan ang kabag-upan ninyo or ang inyong gidugayon. Kay kung kamog kipigitagana para sa usak-usa, bisag gahapon pa mo nagkaila, pwede ragid ugma og pakasal dayon mo. Day, upitaw. Padit ilan na sa ko, oy, kung unsay moves niya diha ni mo. Ha? Manguyab na ako? O, Chris. Inaagi ko nimo. Hatagan mo ko ng chance. Dili pa ko dugay nga buwag sa akong ex-ray ko. Basin ko sa ikasulti sa mga tao bahin nato. Huwag ko labot mo nun sa may sulis na tao. Di na mag-agada na nila. Huwag mo siya labot, bisag. Pakaslabit ka, parang dayon. Oh, grabe sad. Huwag ko magbinawang, Chris. Grabe nga kung igo dali mo. O di na ko gustong mailong pakaslain. Haragin ako chance nga mapamatuod ako ni mga mahalti ka. Sige, good. Unsoy, sige good. Gisugot ako nimo. Ori ko, ihatag na ko nimo ang tanan akong pagsalig. O kung dili ko magmahayri ko. Dili na mahitabo, Chris. Dili og dili ka magmahay nga gisugot ko nimo. Wagit ko masayo og hatag og chance ni Rico. Kaya na-feel na ko niya ang grabe niyang pagpangga diri nako. Karon, kasado na mi og mabdos na ko sa una namong anak. Dili na lang kutob og daghang salamat sa pagtagaling akong kampo. More power, RMN. Recorded by Radio Mo TV. No kita mangyagalang kaagi ni Chris na taga Cebu City. Uban sa awit ngayong gipangayo awit nga nagkahan for all of my life. Adlaw ka ninyong tanan ng mga suking tigpaminaw ni ningang dumanan sa usa ka awit. Ilabi na gyud sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong kaagi. Ako si Ali. Apan sa di pa nakusugdan sa pagsayasay ang akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan. At ang hirap. Recorded by Radio Mo TV. Thank you sa paghatod, babe. You're welcome, babe. So, okay na mo ni Gina? See? Mas maayo rin kiti ay nga nito mata sa iyong birthday, Ron, kay nagka-okay naman mo. Lagi. Nangaya mo siya sa pasensya na ko ganina. At least, okay nikit mo. So, masod ako ha. Oh, sige. Sige na, babe. Kay late na rin kayo. Basing kipangita na kanila mga magpapa niyo. Okay, peace sa pag-drive. Okay. I love you. I love you too. Babe, flowers for you. Happy 6th anniversary. Wow, thank you, babe. Happy 6th anniversary. Thank you for staying with me throughout the years. I love you, Ali. I love you too, Roy. Ali, Nano pa? tula ko importante tuyo ni mo. Unsa man na pa? At tiwaso ni mama ni mo iyang medication sa gawas. O mas matiban si Mayo dito kontra din eh. Okay ra pa. Maong nakanahon nami nga ibaligyan ng bahay na to o gaadto sa kamatiwas yung pagtuon sa gawas. Unsa pa? Recorded by Radio Mo TV. Pero pa... Kinsa may mas palabiyo ni Banag? Kami ni mama ni mo o si Roy? Di ba pili ko ni mo pa? Nag, dili sa iyo ni anak. Pero balan ako, kung mahal yun kang tinuray ni Roy, andam siya mo sabot. O andam siya magpapot ni mo. Ularga ka sa gawas. Oh, babe. Biyaan di ko niyo. No. Bisan pa man kung tuan ako sa gawas. Magpadayon gihapon na. Ali, di na ko kaya. Pero Ron, naisakit ang akong mama.
Kinahanglan mo siya kupada ni Papa alang sa medication dito. Mas maatiman sa dito compare din sa ato. Unya, ano sa mga kababalik? Kada mo iwa pa na ako may bawi. Pero isaad ako mabalik ko. Ali. Kumusta ka niya, babe? Okay ra. Di ba nga nakaayo ko na mo. I miss you too, babe. I love you so much, babe. I love you so much, babe. Wala naman kaadlaw matagsa na lang kayo mo communicate si Roy na ako. Unyang gabi tawagan ako siya. Nanawag ka, girl. Kim, sorry kaayo ha. Nadisturbo ka. Ha? Uwa man. Nga naman ang tadi ay? Kuan mang wait. Pwede ko na malihog. Pwede i-check ni mo si Roy. Nagsatalagit kayo siya mo reply na ako. Mao ba? You want me to spy on him? Kana kung pwede. Okay, sige. Tungod kami ka makaayot ha. Ako nang buhatan for you. I-update naman niya tika ko dun sa gani. Sorry, babe. Nabisi ako. Especially karon nga graduating ako. Mao di ay. Sige na babe, okay ra. Nakasabot ra ko. Nikaw na ka? At least, okay na mo. Thank you girl ha. Thank you ba, uy? Huwag ko himukod. Thank you lang kay bisag kayo ko. Naala ka diha para ako madali-dali. Jesus, ikaw pa. Girl, sige na ha, kay may lakaw pa ko. Oo, sige girl. Amping. Samtang nagdagan ang pila ka buwan, sukat kanya ako din sa gawas sa nasod. Mas nagabuk na sa among relasyon ni Roy. Kiminaw na kaayo ko niya. Sorry kaayo, Roy. Mahal kaayo tika pero nagkinahanglan ako karon ang akong pamilya. Muli ka this year? Yes, babe. It's been almost 5 years na sad pa. Sukat nga, wa ta magkita. Kiminaw na kaayo ko ni mo. Ali. Subatabi ako sa airport, ha? Asa naman si Roy? Wa man si Ricky. Ali! Oh, Gino? Ikaw? Ko na ibungkag. Ano ako mo inikuha ni mo ron? Isugo ko ni Bro Roy nga ako ipakawaon ni mo. Nga naman. Sila na natingali. Bahalang explain ni mo, Ali. Ikabot na to dito sa atong-atuan ka ron. Ha? Sila? Bless, tita. Hi. Hello. Cute. Girl, huwag ka nagsulti na ako. Uy, nga, may baby na di ka. Tingon pa unta pa. Itatag ko na pa sa lubong ang baby. Girl. Si Roy, huwag man lagi. Niya na to ron. Padaon na ko na siya. Ali? Babe! Oh, babe! Babe, I miss you so much. Papa? Papa? Ikaw may kitawag niyo o Papa, Roy? Ali, kining.
Kinuha ko. Kanya na. Sultihin ko ninyo nga dili ni mao ang nasa kong una. Ali, Diyos ko. Amo. Kinuha. sorry, Ali. Ano man? Ano? Ganun na buhat din ninyo na ako. Ali, I'm sorry. Nalagay ko sa aking mukha para di na Yun akong kahugno at kayo na kaya gipaabot pa nila og pila ka tuig una ko nahibaw sa tinuod nilang relasyon. Ug ang mas nakasakit kay suod ako nga amiga ang nagbudhi nako. Ug ang akong gituhuan nga uyab na nagpaabot nako. May anak ka dahil sila. Si Gino may nahimong tig-comfort nako hangtod nga nanguyab siya nako. Pero sa pagkakaroon, di sa ko mo focus sa love life kay mularga pa man ko balik. Risko pa sa kaayo ang samad nga gibilin sa kong suod kay nga amiga ingon man sa kong ex-boyfriend. Dini na lang kutob. Daghang salamat, RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mo ka mga hikalan, kaagi ni Ali nga taga Cebu City uban sa awit nga iyang kitangayo, awit nga nagawahan at ang hirap. at ang hirap magpapanggal ng pahitang tono ay talagang Ang mong kaagi gibahatan no duwa sa radyo ni Jelly Hata o kabus sa direksyon ni Priscilla Racanas. Kamuusap mga higala mga sukin ti paminaw kinasing-tasing kong gidapit sa papada sa inyong nakalangain kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa sakapit. Okay na ni. Grabe hagod. Naabot mas kusina kahumot. Asa mag-uno ka ha? Nganong nagpagwapo o nagpahumot magkagmaayo? Naakay date ha? Diit ko doon, ma. Wow, magkita raming baymark sa mall. Agoy, kaanugon. Ha? Unsa kinugon, ma? Anugon imong kagwapo o kahumot kawak kay uyab. Madugay ka mo ni Mark mo ay magkauyab, ana ba? Talaod di mo, ma. Bitaw dog, oy. Pangita ng uyab, oy. Aron dili ko magdudang nga bayot ka. Ma. Oo ba? Ging lang ka sa imong mama na. Oo, pero bitaw salbay no? Gusto na ta sa edad bay, pero apa maghihapon pa magkauyab bisag usa. Lagi bay? Hey, sa akong good. Kung na ako'y babae ng bagastuhan, magkakak, boy. Turpim de ka. Katuwa, kabi niya, ha? Mura sa dito rupira. Torpe lagi, pero mas torpe usag ka na ako, oy. Gala ako di mo. Inur ko daw. Ano sa man? Lumba tabi. Pinsay ko na makauyab ng duha, ha? Uy, hadlok. Padulog ko doon. Sige, sukol. Ha? Manguyab ka na ako? O, day. Kana akong okay rin mo. Tayo pa ha. Dugay naman ta kailangan nung karoon pa man ka ng uyab. Kuan. Karoon pa magod ko doon ay kaisog. Mau pa? Oo niya nga nung manguyab man ka. Love day ko ni mo. Bito, no? Huwag mo ko'y gusto niya. Huy, wala mo ko matigog ya. Kuan. Dili pa ko kaingon nga love ka, pero... Ay, amawa day ni mo. Ano pagsamok na ko, JB? Usik-usik lang ka sa kong oras na. Busted ka? Oo. Ikaw, kung gisira ba eh? Uyab na di ka. Kuan, wala pa sa day. Busted sa ko. Otro mo di ka day. Ay, digit siguro ito magkauyab, no? Murag, hasta nga itong pagpanguyab. Di man mao. Uy, di tam surrender, oy. Padayon niya puntahang to. Usa na to, makauyab. Sige. Ay, kamla ka ko. Nako'y pilayan na mo. O, sigurado gyud ko nga magustuhan ko mo siya. Kinsa man ko? Ako, amiga.
Kung gusto ako pa. Tingita mo sa siya og mauyab. Ako sa inyo nga magkita ha. Pwede na. O sa bangan. Laika. Kagwapa din niya eh. Huy! Nice to meet you, Laika. J-Day ko. Nice to meet you too. So, asa man ta? Mga sa ta? Nag-enjoy ra ba ka, Laika? Yes, Jay. O, ganahan ko nga mausban pa niya. Yes. Murag daog naging ko, nida. Recorded by Splendor Gaming. Ha? Hapit na ka makauyab? Nanay chance, bay. Ikaw? Oh, parehas eh. Nga lang sa ko'y nakaila bay. Ug di ka mahayan kay guwapa kayo. Yay. Di sa gig mo papil, di na. Oh, syempre. Unya, good luck nimo bay ha? Good luck sa di mo, bay. So, mauto ako mga ganahan o dili ganahan. Sige. Ako na timanan ng tanin. Ika-cute ni mo, eh. Attentive kaayo ka. Sabi ni mo, lahir akay kas na wayab lang ko karon. Ha? Nainang uyab ni mo? Pero dili pa ko sure kung sugton ba na ako o dili. Kaya medyo hambugiroon manggod siya. Pero buotan man ni noon. Ako, di pa ko manguyab dahin. Gusto pa na akong mag-ila-ila ta og maayo, Laika. Sige, sulday pa ko og mga butang bahay nimo. Baba? Ingon anak yung panguyaban? O, bay? Uy, ang gamot ba? Kaan kayo akong buot niya, bay? Mura manog. Nadot lang, nagig ko na. Kadiyat sabay. Unsay pangaan sa imong gipanguyaban? Kay, base sa imong gistorya na ko, bay? Pariha kayo sila sa akong gipanguyaban. Oh, Laika, bay? Laika ang iyong pangan. Laika? Uy! Masan na ipangaan sa akong gipanguyaban, bay? Ha? O, bay, iyan akong gisugot, ganina lang yun. Unsa? Imo ba? Walang may bawa na. Ay, sikreto daig labok may hana. Pero, sige lang. Maglikay na lang sa kuniya ko. Kaya di ko ganahan na ng babae nga nagkagnaon. Pero ikaw, pag-istorya ko na mo. Basin pa na yung... Ikaw din, ha? Kalimtan na lang ako siya. Ingon man ang akong feelings para niya. Gauche. Bahala ka, Laika. Di natin katubagon. Sakit-sakit ako sa kudungkan. Kung kadus ako, nainggit. Di hapag hindi mo nga, duhay lang. Bahala ka dahil. Isa mo na. Oh, Bay Mark? Bay, pwede ba ko magigsulti ni Bay? Oh, dali. Di dito sa suod mong storya. Bay, na ako nabantayan niyo mo ba? Unsa man na, bay? Naglikay ka na ko, Bay? Ha? Waman. Musulti man ka og sa di, Bay. Naibawag ko nga natin problema. O gusto kong naibawag ka nga kung unsa may problema nato, Bay. Mas importante gyapon atong panag-amigo. Nakasabot ko, bay. Ay, kabala ka. Ay, tigil daw panawag ay. Ako lang kabagon, bay. Oh, sa pamay tayo, ano mo? Namo kayo, di ba? Ganun sige ba magpanawag ko? Ha?
please. Magigistorya ko ni Mugtarong. Please, Jay. Salamat nga. Nisugot ka nga magkita ta, ha? Sige na, sulti na kung si tuyo mo. Unsa di problema ni mo, Jay? Unsa di nabuhat na ako? Nganong kalit man lang kagkawa? Nganong kalit man lang dili na ka magparamdam na ako? Kinahibaw ko nga na nakiuyab. Kamu na ni Mark, di ba? Ha? Mark, katong nanguyab na ako? Oo. Diba, imo naman siya gisugot? Wa, uy! Ha? Time paragod. Ngano na kailangan ka niya? Sultihan diras na ito po. Mao ba? Amigo din mo? Jay, sorry. Pero nisulti ako sa tinuod mo hanganay nang uyab na ako. Pero wala ako sa sugta. Kay dili siya akong nagustuhan. Ikaw. Nakarealize ko sa dihang nawa na ka. Mura ko mabuang magunahon ako doon sa problema na ako. Nahadlo ko nga nawa ka kay love na tika, Jay. Love sa tika, like ka. Pero si Mark... Why kami? Pero, isipin mo kami ko, mas mayog sultihan mo siya sa tanan. Okay ra, oy. Abi niyo bay, di mo sagid mi uya bay. Ako lang to gisulti nimo ba para magtuo ka nga napildi ka. Pero wa kay feelings niya. Wa bay, oy. Mong ay kabala ka bay. Way problema nako. Can I touch you? I can't. You are the dream. Mayo na lang gani kay naminaw sa ko sa side ni Laika. O lipay kay ko nga nahibaw nga love sa di ko niya. Ug wa ko maglahom nga ako nagit siya. Karon malipayo na kay mi sa mong relasyon. Dili na lang kutob. Ug daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power, RMN. Recorded by Splendor Gaming. Mga mga higalan, kaagi ni Jay nga taga Compostela, Cebu. Uban sa awit ngayang ipangayo. Awit nga nagulahang, never thought that I could love. Ang mga kaagi gibada na doon sa radyo ni Carol Marie Hitain, lubos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamusap mga higalag, mga suginti paminaw, kinasingkasin kong gidapit sa papara sa inyong nakalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa dawit. Yadrin sa lang ni ining tulumanon, handimanan sa usakawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Ubata ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hanggang sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pag. I love you, Rish. RR. Unay tinuod, Rish. Love ti ka. May chance ka ko. Ang tinuod, nakagusto man sad ko nimo. Nga sa ato pa, uyab na ta. O, RR. Ako na kang gisugot. Salamat kayo, Rish. Daghan yung salamat. Yamat ra? Uyab nung mo ni Rish? O lagi bay? Iyan akong gisugot.
So, yayag ni mo. Ikaluyan lang ba eh. RR, Rish, naonsam ka? Anong kaulam kinang ni mo? nag-away sila si mama ug papa. Ha? Na problema ko ini kay si mama. Nagsige naman lang kuyog sa iyang mga amiga. Nagsige giinom. Uy. Onya si papa ni mo? Ay man. Ambot ko na sa to paingon. Kay pila naman sa kadlaw nga wa mo pa uli sa amo. Ano ba? Arta bangi ko pi. Saan mo ka pagtabang? Ato na lang puyo sa amo. Aron ako'y kaabag sa pag-atiman sa kumang manghod. Ako na rin eh. Sige. Adto ko po yun sa inyo. Rish, lakaw sa ko ha. Asa man ka? Mupauli ko sa amo. Imo kong biyaan? Dili ko eh. Biyaan ka taon. Mupauli ko sa amo kay magkuha ko atong makonsumo diri. Balik ba ya ha? Oo. Kumusta ba nag-ibong pag-eskwela, Ar-ar? Okay raman, ma. Nganong tagsa raman kay kang mupauli din sa ato daw. Bisay mo ko sa akong pag-eskwela pa. Mao ba? Maong tagsa na akong makapauli sa ato. Kung mupauli mo gani ko din igor ako nga magkuha sa akong makonsumo. Yay. Pa, ma, mubalik din ko ha kay daghan pa kong assignment ko. Sige. Unya, kano sa magamubalik din Mutong araw niya ko din pa. Kung wala ko'y makaon. Uy, at kadaghang kong bugas ini. Unya, di pagihipon. Ako lang nagidaghan aron na makaon ang iyong mga igsuon, Rish. Salamat, Arha. Dako gid kayo kagikatabang namo. Ayun na nagunaw Rish eh. Ang importante nga makatabang ko nimo kay love man kay tika. Salamat, Ar. I love you, Rish. I love you too, RR. Recorded by Radio Mo TV. Ay, salamat kay wala gid ko'y klase. Makapauli na ko silang Rish. Matabangan na nako siya sa trabahoon silang bahay. Dali. RR. Uy, Rish! Nakunsam ka rin ni eskwelahan. Nibiya ko sa amo. Ha? Nga naman? Niuli si Papa sa amo. Og ikuhang ako mga manghod kay Inda doon sa Cebu. Unsa? Og nibiya ko sa amo kay gusto ni Papa. Nga dadon po ko niya sa Cebu. Dili ko ganahan mo kuyog ni Papa sa Cebu. Dili ko gusto nga malayo ni mo. Salamat, Rish. Uy, Rish. May tapad mo tinako. Kita na lang duhatin niya sa amo. Kaya nga ako mga manghod, gida naman ni Papa sa Cebu. Og si Mama sabsa kong nibawaan na nagikatipon nga lain. Og kita na lang duhatin niya sa bahay. Nga mura nagmagtiayon. Mao nga. Buhata ang gusto ni mong buhaton ako, RR. Rish. Buhata ang gusto ni mong buhaton din ako, RR. Rish. Basta? O, lagi. Lutuman na gid magkapit na lang kong sudan. O adto na lang kong magkaon sa bahay. Aron magadungan mi ni Rish. Huwag ka maglungag. Wa ko ganahin, uy. Ha?
Hanggang wam ka maglungag nga gabi naman. Nalingaw ko sa cellphone, uy. Mawa ko makalungag. Paglungag na lang diha, kay mga unta. Oh, Rish. Oh, Rish! Nasa mo ka? Nga balabay man mo ako magamit. Kuha na! O pauli na sa inyo. Oh. Ano di ka? Gikapoy na ko yung kahimtanga, uy. Hasol ni na ikaipon. Oh. Mambalik na lang sa gipuyan. Kay makigbuwag na ko ni mo. Rish! Kinukulay ng isipan, kaisip sa isang Wala may magkasinabot ni Rish, maong nagbuwag mi. Og nibalik na lang sa ko sa akong gipuyan. Og akong nahibawaan nga may lain na sa di siyang kaipon. Samtang ako, nagpadayon sa akong pagskwela. Dinhin lang ko to, og daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power sa RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mao kat mga higalan kaagi ni RR nga taga Eastern Samar uban sa awit ngayang gipangayo. Awit nga dikaluhan. Imahe. Ang mga kaagi gibahatan na duha sa radyo ni Ricky Persuelo garing o gubos sa direksyon ni Priscilla Recadajas. Kamausap mga higala, mga sukan ti paminaw, kinasing-kasing kong kidapit sa papada sa inyong nagkalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa kaagi. I-address lang nining tulamanon, handumanan sa kaawit thereof, RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña, Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hanggang sa sunod kayo, dagang salamat sa inyong pagpahinga.